So ato karong tulunan, ang atong pagtuon, may tuod kini sa pagtubo diha sa pagkahamtong. Kita, kung ingon kita nga nagtubo, makita na to ang atong physical gatubo. Gatubo kay gataas ang height. Pero dili tanan indicator sa pagtaas sa height naghamtong na. Tingali naghamtong ang lawas, pero ang panimuot dili gahamtong. Ang pagpanabot dili mahamtong. Ang pagbati dili hamtong. So kinahanglan nga maghamtong gayud diha sa pagtubo. So ang goal mga kaigsuonan, ang goal sa atong training is growing and maturing. So kung niata dinhi nga gimatuto kita sa pulo sa Ginoo para sa atong mga Bible study, sa atong mga panagtigom, nagtuon kita sa pulo sa Ginoo. Kung magbasa kita, mag-search kita sa Bible, mag-study kita sa kasulatan, training ka na. Ang tuyo na ana para mo-grow kita o mo-mature kita. Ang goal, ang gusto kabuoton ba? Hari kita diri mga kaigsunan sa atong training. Atong training sa atong pagtuon, meaning atong pagtuo, mga kaigsunan sa pagkinabuhi nato sa pagtuo. Naay goal. Dili magpulos mga kaigsuonan, sige ka present, sige ka basa. So basahon nato mga kaigsunan, Efeso Kapitulo 4, 11 hangtod sa 13. Ganun ang Ginoo, nagbutang siya ng ining mga katungdanan sa apostol, propeta, padulong sa evangelista, pastor, o magtutudlo na sila. Matod pa rin yung mga kaigsunan sa verse 11 na to sa 13. Kung ang iyang mga gasa, mao ang uban mahimong mga apostoles, kung ang uban mga propeta, ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor, o mga magtutudlo. So, ginaghatag siya ang mga gasa, gihimo niya ang uban mga apostol, gihimo niya ang uban mga propeta, gihimo niya ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Alang, unsay tuyo niya na ana? Alang sa pagsangkap sa mga balaan, ang tuyo nga ni ana nga mga gasa aron ang mga balaan i-train, aron i-equip, aron matrain ang mga balaan, mga magtutuo. Alang sa buhat sa paghalagad, aron makapangalagad. So i-train dayon makaserve dayon. Di ba? Diya sa training, kung matrain ka na, makaserve ka na. Dili mapuslan basta dili matrain. Asa na sa atong kinabuhi, di ba? Kung di kita matrain, di mo kita kapuslan. Kita matrain sa trabaho. Ang atong training, lingkod ra. Lingkod ra kita ang atong mabuhay. Di ba? Tanaw ra atong training. Tanaw ra kita ang atong nakabuhat. Kay mura may atong nabansay. Nabansay lang kita sa tigtanaw. Nabansay lang sa kita sa tigpamati. Taman ra ta sa pagpamati. Dili kita kakapuslan. Kaya ang kapuslanan na anak, ito makaserve na kita. Makapanalagat. So, kung doon na kay anak din nga sige nagtanawa, kanimo nga kapuliki, kaluoy mo, nagdako na lang ang imong anak sa mutanaw lang kanimo, nagkapuliki ng trabaho, di mo kasugo. Dili gali siya gawna-una nga tabakan kaniya, di siya pagkakuan, siya pagkatabang. Pero kanang naang na-train, pagkakita na naiyo ko nun, muliho ka na siya, mo trabaho ka na. Amen. Verse 12 na to, ibadayan na to. Alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So ang tuyo na makapangalagad, aron malig-on ang lawas ni Kristo. Kaya kung ang matabo sa kamimbro sa lawas ni Kristo, dili makapangalagad, luya ang lawas ni Kristo. Sama sa atong pamilya, bisag kung saan ni mo palig-on sa imong pamilya. Economically, emotionally, sa relasyon man, palig-onan ta ni mga relasyon. Pero may mga pakialam ka rin yung mga kauban. Yun, di ka mas strengthen. Di ka palig-on ang imong panimalay. Naara sa imo ang tanan, ang mga paningkamot, naara sa tanan imo ang naara sa imo ang tanang effort.
Mao ra ba na tentasyon sa kalibutan? Himuon niya ang ato mga kabataan kung ang mga tao nga way pulos. Magsiging lang atubang sa cellphone, way mga pulos. Di ba? Napuslan ba ni mga tao nga nagsiging lang atubang sa cellphone? Nga di na pakaglungag, di na pakaglaba, di na pakapanghidlok. Di na magkasugo kay naar na katubang nga siya ang cellphone. Napuslan. Di ba way pulos? Baka na ang trabaho sa dautan. Gagubaon niya ang ato kinabuhi. Himuon niya kita way pulos. Napuslan ba sa Ginoo katong mga tao nga nagyambungad lang sa mga kalimukan sa kalibutan? Ang kalibutan na ba kanunay ang kung buluhaton sa kalibutan, kugi. Pero diya sa Ginoo, wala. Verse 13, hangtod makakapot kitang tanan sa pagkahiningon sa pagtuo o sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios o magkakampot sa kahamtong sa pagkatao sa sugod sa kidakon sa kaumanan ni Kristo. So kung imo nang i-summarize din na, mutubo gid ba? Tapos muhamtong. Mutubo nga maghamtong. Kung makita nimo nga timailan sa mature nga tao kay makapangalagad. Nag-mature na gid ang imong anak nga naman. Magkasugo na. Ha? Kalipay ka na imong bata nga makabalo na mo istorya. Tapos pag dunay paliton na ako ma, ako'y palit ma. Ako lulo, ako lula, ako yung palit. Kabalo ko na. Di ba? Muadto sa tindahan, masugo. Lipay ka, imong maglagtaon. Pag-amping baya po, pag-amping baya anak. Diya sa padaplin. Magbantayan mo. Ang pasabatan. Dili magdagan-dagan kay makadasmag ka. Pero lipay ka kayo. Di ba? Kana siya, maayo ka na kung kana magpadayon nga siya dinig ako. Pero mag-ilugon man sa kalibutan. Mag-ilugon ka na sa kalibutan. Kay pagdako na ana, dili na dayon ingon ana ang magkahitabo. Oh. Atong gamay pa siya nga nakakatuon bago pa siya mag-volunteer. Imbes nga magtaas na ang iyang edad, magtaas na ang iyang grado, nag-grade 1 na, nag-grade 2 na, nag-grade 3 na, gailugo na sa kalibutan ang iyang paguna-una, ang iyang pagbati. Di ba? Magkasuko na siya kung suguon nimo. Magkasuko na siya kung imo siya magsangkiton. Hangtod nga na high school na siya, hangtod nga na college na siya. Unya nilayo na siya kanina. Kay college na ang iyang kautan. Kasabot ba mo makaisunan sa akong buti masabot? Amen. Oo. Di basta-basta, college level na gani ang kadautan sa tao. Di na basta-basta. Hapit na naman degree holder sa kadautan. Graduhan na. Pero diha sa Ginoo wala pag yun. Di ba? Dili mapuslan diha sa Dios nung kinabuhi, pero sa kalibutan nun, puslan kayo eh. Expert kayo. Pero wala yung pulo sa mga maayong buhat. Ang maayong buhat kining pagpangalagad. Kanang mangalagad ka. Gusto ka mo serve? Kung anak ka, mo serve ka nga makatabang ka sa iyong ginikanan. Dili ka ikaw ang magpa-serve. Para na sa mga bata. Salamat sa grasya sa Ginoo nga gatudlo ka nato nani. So kamo ug ako dili maayo nga magdugay kita sa pagpangalagad sa Dios niya. Dili kita maka-serve sa church. Unsa may paagi nga maka-serve kita sa church? Gusto ko maagda ka mo nga kanang panahon sa atong pagdinasigay manindog ka mo. Ano? Mupadasig ka mo sa church, mo serve ka mo nga. Ang ako karong buhaton nga maka-serve ako sa church, mo kanta ako. Ipabati ko kaning mensahe sa kanta nga makapadasig yun kaning mensahe. Kani sa nagimo, dili man ako maayo mo kanta. Basin maluyahan ginoon sila kung magkanta ako. Kaya yabang man ako. So dinhi ako magbasa ako sa bersikulo dinhi sa wala ang kasulatan. Mag-andam gid ako na kini ipabati kanila pag abot karon kuan. Karon panagtigom na mo, basahon ko na gani. Di ba? Dili ang imong andamon. Ingon lang din ako nga wala akong kaandam. Dili ka na maayo. Mga teacher, kinsa man ang makakamot din sa mga pagpadasig sa matag usa kanato karon. Magdumuay na dahil kamong tanan, magsigiyan na kamong lingi-lingi, kay puro ka mo wala yung pakialam. Gusto ka mo madasig, pero di ka mo gusto mo padasig. Gusto ka mo maligon, pero di ka mo gusto mo paligon. Dili na maayo. Sama ra ka na sa gusto kang makadawat, pero di ka gusto mong hatag. Ang imong ganahan ang pagdawat ra. Dili ka na maayo. Ang gusto sa Dios,
Muhatag ka. Amen. Amen. Kay hatagan ka niya. Hallelujah. Busa, kinahanglan, buswag kita. Mutubo kita. Ihatag ko sa inyo ang opportunity nga makahatag kamo tanan sa inyong pagserbisyo sa church. Kay aron malig-on ang church. Amen. Kanindot ba kayo nga ikaw nagpaasa ka karon dina? Abi ninyo sa mga panagtigom kani adto nga akong nasinatian sa batan-od ba ako, nasinati ko kini nga mag prayer meeting gani kami, naay panahon nga maghilom kami unya kanang mag-ampo. Pag-ampo namo naay panahon nga magsigiya kami recite og memory verse. Samtang nakapiyong ang mata o ang uban wa nagpiyong basta kanang kamulong ampo unya kanta, maghilom ka Dios, paghilom ana. Lumba na yung kanaukuan. Mura ka ng popcorn nga magsunod-sunod ang pag-recite sa mga bersikulo. Ana nga magapadasig. Diretso na yung kana. Ana, matod pa sa puno sa Ginoo, diya sa Salmo, matod pa sa Ginoo, diya sa Isaias, matod pa sa puno sa Ginoo, diya sa Jeremiah. Nindot kay paminaon. Kay ang matag usa naguna-una nga makapadasig kung makapalikod. Kanang gay-open ko din nga miingon nga nianata sa punto sa atong panagtigom nga mao ang paghatag sa atong mga ikapadasig sa usag-usag, ikapalikod sa atong pagtuo. Kinsa man ang tindog? Kinahanglan ihatag ko sa inyo panahon, kinahanglan ready na kamo na ana. Karon maabot lang kanimo, ingon nga pastor ang tindog. Dili kayo nimo ngono kung maabot ni nga sa kong tindog. Di ka na maay nga preparation, nangandam ka na inundahan sa pagbaliban. Ang imong giandaman nga dili mo gikay ka. Dili ka mamuslam. Di ka makapangalagad. Pangalagad yun. Ang imong andamon, mangalagad ka. Amen? Amen. Kung na siya, so agdahon gid nako kamo. Dasigo nako kamo. No? Ma-virtual man nga attendance o ma-physical nga attendance. Diha gid ang atong panikamot. Di ba? Ang imong nununahan karon mag-testimony ako dahil magkaatag din ako bersikulo. Mag-testimony, magpasalamat ko sa Ginoo dahil wala na ako bersikulo. Kanang naay bersikulo, wala na imong giandaman ba? So nindot na mga kaigsunan, mga isa nga kikinahanglan yun na to. No? Magkapangalagad ta. So, sa prinsipyo mga kaigsunan sa pagtubo, isa ni ana, dapat we must grow in knowledge. Muuswag ka diya sa kahibalo. Kaya ang tao ay hibalo, pa man na siya mabuhat. Pa man siya hibalo. So, grow in knowledge. Ang imong kahibalo, muuswag. Ang dili ka ng kahibalo, nakuha sa isa lang kadlaw. Wala ka na nakuha ang kahibalo sa isa lang kasimana. Sa nahutay ka na nga pagtuon sa kinabuhi. Daghan pa ang kaagi na anak nga palpak. Daghan pa ang kaagi na anak nga sayo. Pero nadibilog ang kahibalo. Amen. Kaya nagsige magtuon sa atong pagkaanak sa Dios, sa atong pagkapinalaan diya sa Ginoo. Kinahanglan mo uswag ta sa kahibalo. Ang mga reference na anak, Colosas 1:10, 2 Pedro 3:13. Kinahanglan mo tubo kita diya sa muswag kita sa atong kahibalo. Ang dilig tuon nga mga magtutuo, di ka na muswag. Kanang maghulat lang kita nga unsa ba kay wali karon? Pagka human na wali nalingaw kita, ginahan kita, nindot kay wali. Taman ka ra diha, di ka gid muswag. Kay taman ka ra sa pagpamati. Di ka gatuod. Dapat katong imong napamatian, imo katong tunaan. O imo dahil katong i-enhance, dugangan mo kato, dapat mo uswag ka pa. Nakapamati ka sa 30 minutos nga wali, 40 minutos nga wali, napamatian mo, pag unang ganin na, limtan na nimo tanan, nausapan mo nimo uswag. Pero kung inig-uli nimo, nagpadayon ka sa imong pagtuon, nagpadayon ka sa imong pagsusi sa kasulatan, mas niuswag ka pa gani kaysa niadtong nagbuhali. Mas niuswag ka pa kaysa niadtong nagmaestro kanimo. Nga naman, nagdepende ka na sa pagkakugi, sa pagtuon. Kung nikugi ka sa pagtuon, mas nilapad ang imong pagsusi, nilalom ang imong pagsusi, mas nidako ang imong kahibalo, mas nilapad ang imong kahibalo, mas nilalom ang imong pagsabot. Mga kaigsuunan, muswag ka. Kining atong panagtigom, dili kini ingon nga mamatik lang kita. Dili ka na magkapauswag kung taman ka na sa sige pamati. Magtuon ka gayon.
nga mahibalo siya ikaw. Dili ka na valid reason nga dili gid ako makahibalo kay di ko kani akong gift. Dili ako makahibalo kay di ko ni akong gift. Wala dili tawag si Ginoo nga may ko teacher. Kinsa may nag-ingon nga himuon kang teacher? Ang nag-ingon din ha, kinahanglan mo uswag ang imong kahibalo. Amen. Kinahanglan mo uswag ka mo ni giingon. Dili kinahanglan nga manudlo ka. Mahimo kang magtutudlo or mahimo kang maestra. Ang importante mo uswag ka. Ang tao nga mag-auswag sa kahibalo, makapangalagad. Hindi mo ka na magkapugnan sa imong dughan. Ang imong nabasa nga pulong sa Dios, ang imong nasabtan nga pulong sa Dios, mura ka nagmubuto. Sama ka na sa binhi nga gitisok sa ilam sa yuta, nga di mapugnan sa ilam sa yuta. Tungagi ka na sa ilam sa yuta. Mugimaw gi ka na, mudahon na ka na. Kunya mo turok, mo grow hangtod nga mamunga siya. Ang pulong sa Dios sa sige kang pamati, kung sige kang tuon, sige kang basa, di mo ka na mapugnan sa imong kasing-kasing. Mangita ka nag-opportunity nga kinahanglan masulti ko kani. Kay anugon ka ikani nga dili kini madunggan sa mga kaigsuonan. I-share ko kani. I-share na ko kani. Ingon ana, pero kanang ang imo hinong gabation maghadlo ka basig pasultiyon ka, wala ka mo na. Imong gipugnan ang pag-grow sa imong hinabuhi. So, sa inyo, nasulat niya, that ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. Ano kayo? Amen. Oh? Gusto mo ka na mag-igsunan, kay aron pag-abot sa panahon, labaw pa sa COVID ang mahitabo, dili ka na maproblemahan. Kinsa imong pangutanon para lang ma-enlighten ka o ma-strengthen ang imong desisyon. Ano ba kaya akong buhaton? Unsa ba kaya akong desisyonan? Unsa ba kaya akong respond? Di ka naman problema kay mismo ikaw. Doon na kay ikaw galingong kahibalo. Kung magminyo ka na, dili ka na mataranta sige pagsangpit sa ila ni mama o papa kay ikaw nakahibalo ka na kung unsa ka na ang kinabuhi kung minyo ka na. Kaya naman nimo. Kay nakasabot ka naman, nakasinati ka naman diana. Sa bililhon ang mga kasinatian. Ang imong makita, ang imong madungog, tuni. Amen. Ayaw ipalabay. Tuni na. Ulusas 1:10 sa Cebuano giingon nila, aron kamo magkinabuhi nga takpo sa Ginoo nga sa hingpit kahimot aniya, magmabungaon sa tanang mga maayong buhat ug magatubo sa kahibalo may tungod sa Dios. Isa diha sa pagtubo nga kinahanglan mag-auswag kita kahibalo. Kung eksamino ninyo inyong kaugalingon karon di ba? Dili ka ay kamo kahibalo. Di ba? Naara mga nakanini. Kumiyon ta nga kanini ang atong mga Bible study, mga giya man lang kani, mga pagpadasig man lang kani nga aron pag-agda nga magkugi kita. Wala may bawal din nga magbasa ay kamo pagbasa sa Biblia kay kamo kasabot na ako ra magbasa pamutan-an lang ako dinhi. Wala may inana dinhi. Ang pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo inya magsusi kamo sa kasulatan. Mga apostolis magyapon ang gitudlo, magsusi gyapon sa kasulatan, kugihan ang pagbasa. Magyapon na nang gitudlo sa mga apostolis. Mura nakita kung naa kita sa kalayo nga mag grabe kadaghan og sugnod diya sa atong managkatigo. Sigaon kaayo nga mga sugnod. Amen. Oh. Dili ka to ang naghalin kita, grabe na kadaghan sa atong sugnod, pero pakahilak kita tungod sa aso, kaya di ang paniga. Di ba? Nakabantay na kamo na kasi natin, mana? Amen. Nga, isyo ko na nga kadaghan kayo sa sugnod, pero dili kita pakahalin kayo sa kalayo, kay sige lang kaso-aso. Oh. Pakahilak-hilak na kita. May nana saya itong pagkatigog. Mga katiguman, pakahilak kita. Tungkol sa aso. Dili kita ang kasunog sa kalayo. Amin ninyo ka ng mga kaluya, masunog ka na sa kalayo. Kalayo sa kadasig, baka nang ditindog si Brad, ditindog si sister, pagdasig, dili baka naingon nga. Tungod man ka na, kay ikaw mismo, ug ako, nagtrabaho ba? Di ang atong mga kaluya, mawahap. Mapulihan sa kadasig, mapulihan sa kalikod. Kanang 2 Pedro 3:18. Apan kinahanglan managtubo inuon kamo sa grasya o sa kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga sa Hesukristo.
Kinahanglan daw magtubo kita sa grasya o sa kahibalo. Nag-uban ka ng mga bersikulo. Kahibalo. Ang grasya sa Ginoo magtubo kita diha, magtubo usad kita sa kahibalo. Nakanang grasya kay kasinatian mga nanato diha sa Ginoo, masinati nato ang iyang grasya. Kaning kahibalo sa pagtuon kana. Nagtubo ka sa grasya sa Ginoo sa imong kasinatian, sama ka nako nagtubo kita ang akong kasinatian sa grasya sa Ginoo hangtod karon. Kung ang kahibalo kinahanglan magtubo sa kana diha sa pagsusi sa kasulatan, pagbasa, pagtuon, pag-study. Sunod, ang pagtubo dili lang diha ng kahibalo, lapad nga kahibalo, luag nga kahibalo, lalong kundi sama sa kahoy, doon na siya gitawag nga deeper and wider roots, no? Doon na siya gitawag nga lalong, mas lalong nga gamot o mas tag-as nga gamot nga mo katay padulong sa daplin ba kanang naa siya gamot nga padulong sa ilalom pero ang iyang gamot mo padulong sa daplin ana, di ba? So mas lig-on ang iyang pagbarog sa punuan sa kahoy kung ingon ana ang iyang pagtubo, ang iyang growth. Muhangtong siya, mugrow siya, muhangtong siya kung iyang gamot padulong sa ilalom, mulalong dayon mo adto pagit sa daplin. Isa ni ana mga kaigsuonan gikinahanglan ang pagkamaayo sa yuta. Kay bisan unsaon niya kung bato ang ilalom dili naman makadulog ang gamot. Kung ang kilid sa niya bato di na sa huyang yun. So kinahanglan maayo ang yuta, maayo ang kasing-kasing. Madinawaton, mapaubsanon, mapailubon, mahinantuson ang kasing-kasing. Mateo 13:23. Ang binhi nga natisok sa maayong yuta kadtong namati sa pulong nakasabot niini. Kadtong namati sa pulong unya nakasabot niini. Mao kini ang binhi nga nahulog sa mga yuta. So nagtudlo kana nga makagamot og maayo ang pulong sa Dios atong kasing-kasing kung kita makasabot. Pero kung di kita pakasabot, sige na kita pamati dahil itong una-una kanusa, kakit di mahuman. Di kita pakasabot. Wala lang. Wala ka na yung gamot, di ka na to. Wala yung kaligko ng pulong sa Diyos. Mateo 13:23. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, maukad tong nakabati sa pulong, o niya, nakasabot ni ini. Amen. So kung ikaw karon namati din, wala mo kita kung makasabot na itong ginagungog ng mga diwali sa atong igsuon. Ano siya mong buhaton? Susihod mo ka to sa kasulatan. Kaya nakulangan ka man sa pagsabot. Dili kayo may ka lang na. Pasagti na ka to. Wala kay interest nga makasabot. Ano pa na yun ka na? Hindi ka makasabot. Wala yung gamot ang pulong sa Diyos kasi. Pabaya ka man. Jadi sa sunod, di ka gyapon mo kapangalagan. Di ka gyapon mapuslan. Di ba? Sayang ang imong pamiliti. Sayang ang imong pagmatag sayo. Sayang ang sabon nga gilabas sa imong sinina. Sayang ang imong gipamahaw. Sayang ang imong tanang paningkamot para lang ma-appears pa ng tigong. Wala lang di ka. Napusli, dili ka lang di ay makapangalagan. Sayang kayo imong shampoo. Kung nag-perfume ka ba sa mukta, nalugangan imong gasto. Di ba? Kanya wala lang di ay. Tanan nimong import, tanan nimong paningkamot. Sayang. Di ba? Kung dili ka mapuslan, sayang kayo. Kay diha sa kapuslanan, makapahimuot ka sa Diyos. Katong gibasa, di ba? O Kolosas. Itong Kolosas 10, makapahimuot kita sa Diyos tanang paagi. Itong unang 10 kanina. Kapahimuot kita. Makapahimuot yun kung makita. Di ba? Malipay kayo ang ginikanan pagkakita siya ang anak na iyang anak tanan. Maagtik, mapuslanon, matinabangon. Di ba? Muservisyo ang tanan. Pero ang tanan yung mga anak ko, kwarto tanan ng nago, kay nagisilpon tanan, malipay bang ginikanan na anak. Kung sa matali ako mga anak, wala may mga pulos. Manggawas lang ka na kung nanginanglan sa pagkaon, kay naana ba kayo makaon. Pero tinghugas na sa plato, huwag mo gawas. Kay huwag mo angkon nga, ako'y maghugas. Tinghinlo sa balay, walay mo gawas nga para manghinlo. Huwag mo angkon nga, ako'y manghinlo. Di ba? Pero, kung nag-imong mga anak, tanan, mga anak na training mo sila, kinahanglan mo, puslan kita ha? Sa atong kinabuhi, magtubo ikaw, mabuutan nga bata, mag-serve ikaw, makabalo ikaw mo alaga.
Makabalo ka sa mga buluhaton, makabalo ka sa mga trabaho. Dili kay nimong bata pag magkuwag silig, igno nimo nga, anak, ayaw na pag-apil-apil, hindi ka makabalo, lingkod lang diya. Na, di ka na nga training. Dapat pag kuha niya sa silig kay Manilisay, very good, buotan na sa akong anak. Oh. Ayuha magsilig, anak ha. Oh, kana. Ang ako nga po kabuotan ba, ayuha ha. Oh. Tudlo, ilan siya, inaniyon ka na pagbuhat to, inaniyon ka din. Kung ilan na makatarong na niyo. Ayun na, kana. Kung na din ka nato mo tindog, magkasayop-sayop. Naasa rin mo tindog, manaway. Nadili na ka na mayo. Di ba? Ang atong trabaho, pagka doon ay masayop, tabangan ta siya. Dili ta siya iduot. Tabangan ta, ikaw isa, ayaw pag-expect nga, ang imong buhat, tanan insakto. Mag-andam ka nga, doon naging ka na ikakulangon. So, kinanglan kag tabang, kinanglan kag iya. Salmo Kapitulo 1, versikulo 3, may sama siya sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Kinsa man ang tawahan na? Katong tao nga magpugi, nga mamalandong, magbasa sa pulong sa Dios. Nga gipalandong niya ang pulong sa Dios adlaw ug gabi. Mo kanang tawhana ang gatubo og magahamtong nga makapanggamot sa lalom nga gamot og ang iyang gamot mula mo butag-as padulong sa daplin. Unya mangitag mga tubig nga dili siya malaya bisan panahon sa ting-init. Pero kining pabaya, dali ra gyud kana malaya. Kay makabati sa pulong, bisag di makasabot, di maning kamot nga makasabot. Di magsusi, dili na maayo. Kinahanglan maning kamot kita nga sabton ta nga aton nadungog. Bukang paagi ni ana, paluapon mo ra katubig, basahon mo kadto. Mao kana kana inyong gabuhaton nga gasulat ka mo, maayo kana. Aron pag uli ninyo sa balay, naaka mo'y reference nga inyong ipaluap. Susihon ninyo. Kay base dunay nasipya. Di makorek. Kay mao ka na gibuhat sa mga taga-Beria kaniadto. Nga samtang nagwali ang mga apostolis dito kanila, gisusi nila ang kasulatan kung tinuod ba ang gisulti sa mga apostolis, na sakto ba dito? Sa nakita nila nga nasusi nila nga sakto man tugma man di ay nagpadayon sila. Kay kini ba yung mga magsusulti? Di biya ka basta-basta basta na lang tuo kay naami mga maayo kay nulti. Nga mo rin katuungan kayo. Pero di ay kung imong susihong magmay sa kasulatan, nalilipat-lipat magayan niyang pamaagi sa pagsulti. Kunya, kinsa man ang magapamunga, di ba katong namatig sa pulong o nakasabot? Niya mamunga ka kato ang gamay ra gamot, dali ra man malaya. Sa kinahanglan makasabot. Aron mamunga o daghan, kunya dili malaya. Salmo 1:3. Mahimo siyang sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Nga niyang dahon dili malaya. O bisan unsa nga ginabuhat niya managpuso o pangswama. Pagkanilo. Pero kana sa pagsusi sa puno sa Ginoo. Usa karon kun unsa ka nang inyong level sa knowledge, ayaw ka mo pagkakontinto nga mauna ka na. Padayon mo sa pagtuon. Unsa ba ang kahibalo nimo may tungod sa pagkabana? Unsay kahibalo nimo may tungod sa pagkaasawa? Unsay kahibalo nimo may tungod sa pagkaanak? Unsay kahibalo nimo may tungod sa pagkabalaan nga anak sa Dios? Unsay kahibalo nimo may tungod sa pagkamiyembro sa iglesia sa atong Ginoo? Unsay imong kahibalo may tungod sa imong pagkatao, ingon nga tao sa Dios? Unsay imong kahibalo may tungod sa imong pagkatinunan, pag imong pagkasumusunod, follower of Christ? Kinahanglan mo suwag ka diha sa tanang mga pagtulunan sa Ginoo. Kolosas 2:6-8, kinahanglan daw kita mga linig-on, tinukod, linig-on o pinagamot diha sa atong Ginoo. Kolosas 6:8, maingon sa inyong pagdawat kaniadto sa Ginoo pag kinabuhi kamo diha kaniya. O matud pa, pinagamot. Kinsa man ang pinagamot? Kadtong nakasabot. Okay. Sama atong gibasa sa Matthew 3:23. Kadtong nakasabot, pero kadtong wa makasabot di kito magagamot. Kaya wa may nakapanghawi sa padayon sa pagtuon. Pinagamot, sunod. Tinukod. Tinukod. Nga linig-on diha sa pagtuo sa Ginoo. O
magmapasalamaton. Kunya, ang mahitabo dahil na resulta, versikulo 8, dili ka na dayon pildi sa mga lipat-lipat ng mga filosofiya sa mga tao. Sa mga tuluhan o mga pagtulunan o mga pangatarungan nga dili ni Kristo. Kay nakagamot ka naman. Kay natukod man ka nga linigon. Doon naman kay kaibang. Busa, kung asa ka, nagnegosyo ka, nagtrabaho ka, nag-eskwela ka, dala nimo ang pagkatao nga tinukod, linikon o pinagamot diya si Ginoo nga nagtubo ka ingon nga anak sa Dios. Ug bisan asa ka magapaingon, bisan pag-asa ka mabutang, sa eskwelahan ka man mabutang, ka estudyante ka, sa dapit sa mga negosyo ka man nakabutang, dito ka man nakabutang sa opisina, asa ka man makabutang, ikaw makabarog nga malig-on. Unya, aduna sila'y mapupo nga mga bunga diya kanimo, bunga sa pagkamatarong, bunga sa pagka-Diyos nun. Ingon nga anak sa Diyos, makapangalagad ka, makaserve ka, kay ni mature ka man. Pero kung di ka mature, makurog ka na kay basig, di ba tiyog ka? Mahadlo ka di ko magsaba ka, kung di ko, kanang magtutuo di ko kay basig, yan, mangutana ni sila, yan di ko katubang. Di ko magsaba nga, inaani di ako magtuo kay basig niya, ma-insulto sila. Mag-uyon-uyon lang ko kung silang tinuuhan. Mga dito. Nakakagahapon doon ay nag-ingon ka na ako. Na ako may tawag binata. Kaya magkigda ito no kaayo, buutan kaayo ka na sila mga. Maayo tao ba? Ninoy, maayo ka nakita-kita. Ug makista din. Naama siya gamay din nga magkaon. Ani ka po din. Inko na, pasensya ka, kay bawal ka na mo ka na pista. Convert din ka na okay ra. Salamat sa imo pag-imbitar pero diha na lang ka na kaninyo kay kung pista magod ka na dili mo kami pwede na anak. Ay mauba di ay yung ko sunod na dili ako makaingon nga ay sunod na lang. Hindi isa na ako makaingon nga dili na isa ako karon. Kay base mo yun siya isa sunod pwede ra di ay. Diretso ko siya gignan nga di ka lang makuhan, bawal makanamo ka na, di makanamo pwede ka ng pista. Kaya iba nung makita na ng pista, kitsa di pistahan na. Na kung di ka na makahibalo, kay wag ka pa nag-mature, bisag pagpalibad na lang na, di ka makahibalo sa ako na pagpalibad. Kasagaran na yun na, di lang isa ako. Sa ato pa susunod, pwede ka. Di sa karon. O di na sa karon. Or mamaka ka na lang, yung ka na lang agoy, naraba agoy na ka. Di ako binabol na anak. Kaya di ka makahibalo. Di ba? Pero kung immature ka na, kabalo ka, kung saan mo pagbarog. Amen. Ha? Ma-explikaran mo siyang tarong na makasabot o makaila siya ni mo kung sa ka. Total, kato siya, di masya kato siya maunsa kay nagsulti man ng kato siya, sayang na ibalaan. Wala man siya makaibalo ka ni mo, kung unsa ka, kinsa ka. Wala man siya makasabot. Pag makasabot na siya, mabalik, pagkakana sunod. Di naman na siya maingon nga, pista na siya kanamo, halina. Ato kita, di naman na siya kay nakahibalo naman siya na bawal na balik kanila. Hindi mo kadi sila pwede ani. Hindi na mabalik. Hindi na namusab. Sunod mga kaigsunan nga prinsipyo is abiding in the true vine. Ang pagpabilin diya sa tinuod nga punuan. John 15, 1 and 2, 1:15, 1 of those, dahil 4 unto sa 6. Pagpabilin ka diya sa Ginoo. Dili ka nang bisag kinsa na lang ang imong iduluhon. Kini siya maay nga evangelist, maay kay muwali. Di ka sa iya ga-idolize. Kini, maayo kini siya nga mag-uwali kay kaon, gamhanan gid ang iyang mga pulong unya, kuan gid siya, tinindaghan ang mga kuan sa iya. Yung mga gahom, matod pa sa uban, spirited. Ayaw diya sa iya pag-idolize, ayaw sa iya. Dito ka kang Ginoong Hesus. Amen. Ingon, abide in the true vine. Papilin ka sa tinuod nga punuan. Kana matod pa dinhi. Ingon pa ni Ginoong Hesus, I am the true vine. Wala siya nag-ingon nga I and also this one. Ay wala siya inana. Siya ra gyud si Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus na daw pangitaon unsa pang gitudlo ni Ginoong Hesus. Unsa pang gisulti ni Ginoong Hesus. Di ba? Kaya kung makakita ka karong maayo mosulti nga tao, niya adto ka sa iya dayon, mo abayin. Makatipas ka posible sa Ginoo, makatipas pa lang mo niya ng tawhana. Sa Ginoo ka gyud. Kaginoong Hesus ka. Dayon, bantayan nimo ang pulong sa Ginoo, bantayan nimo ang pulong sa mga apostoles.
Mo biya kana ang mga giya sa atong pagtubo ug sa atong pagmature. Okay, basahon na ako ang reference ha. Abiding in the true vine, ang pagpabilin diya sa tinuod nga punuan. Juan 15, 1 ug 2 o 4 ug 6. John 15, 1 ug 2. Ako mao tinuod nga tanom nga paras, ug ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga, kining iyang pamutlon. Ug ang tanan sanga nga mamunga, kining iyang pagahinluan, aron mamungag labi pang daghan. O, katong mga puslanon, unya, nakakita nga doon na pa'y ikasaway ang hinluan ka sa Ginoo. Gusto ka nga hinluan sa Ginoo ang iyong pagkatao, ipakita nga kakapuslan ka. Pero kung nagpabilin ka lang diya sa church nga walay pulos, di mag-contaminated ang imong kinabuhi, dili ka niya mahinluan. Gusto nimo mausap ang imong kinaiya, mausap ang imong batasan, mausap ang imong pagkatao, hinluan ka sa Ginoo niya, hatagan ka niya sa iyong Holy Spirit. Ang paagi na anak, magpagamit ka. Kay mamunga ka man dayon, mamunga ka man. Makaserve ka man, mamantong lingon dito sa Episo 4, makaserve ka man, baka pangalagad ka man, baka pamuot ka man sa mga maing buwa, nga anugon kayo, nga dili ka mahingluan, nakagamit ka man. Kita, isang magkabulingan kita sa ay hiluan kita sa Ginoo. Amen. Kaya magkagamit kita. Busa ka na kitang katagaan kita sa Ginoo og chance. Paggamit. Hiluan na rin, hiluan ka sa Ginoo. Tindog diri, pagpadasig, pagpalingon sa church. Sa sunod na itong ibaton, ang akong pag-agda mo kini. Andaman ninyo ang inyong panimalay. Kanang imong anak, ipag-memorize ka ng versikulo. Para din ipatindog ka na din ipag-memorize, iparecite ka na sila sa versikulo din. Training na to. Hala, dali raman ka na, di naman ka na mugasto og tagas ng oras. Mga young people, hala. Oh, tindog diri. Doon na mag-recite ka mga versikulo nga imong na-memorize. Kaya di ka na maayo nga training nga naara ka nila permanente. Magkapamati ka lang o magtanaw ka lang. Di ba? Di na maayo. So, hinaot nga sa sunod, Domingo, mabot, naana ka mo'y andam. Naana ka mo'y di-memorize nga versikulo nga ako ganing i-recite kay makapagasig kini. Ayaw ka lang, basta na lang nga versikulo. Ang imong versikulo, Jesus wept. Si Jesus mihilak. Mara imong versikulo. Na, usap siya ako makuha nga na makapagasig ka na po, maghilak ka, lugar sa dako. Kulang man ka na siya. Dugangan ni mo ka na. Ha? Pagtuon nga, magkuha kang bersikulo nga imong ikapadasig. Bersikulo nga imong pag-package ba? Pag madungog sa nakapamati, madasig siya. Makabaton siya o dugang kaligunog ka. Pagsalig niya sa Ginoo, ka na nga mga bersikulo. Amen. Makakuha siya kahibalo. Ayaw anang kulang kayo. Kanang naaging mensahe nga masabot dayon, nasabot. Kay malangan pa man siya na unsa ba ka to Jesus week. Unsa mo kay kana na susihon pa niya kanang ano naghilak si Ginoong Hesus. Ha? Kay ang usa nga yawi sa atong pag-uswag, pag-grow. Ngantud maabot na to ang maturity, diha gid sa pulong si Ginoo. Pag wala ka na ang pulong si Ginoo, training nato, di kita makabalo. Kay tanang recipe na diha. Mga kaigsunan, kung sa pagluto pa. Sa kahibalo, recipe sa kahibalo, sa tanang buhat na diha sa pulong si Ginoo. Amen. Musa study yun. Okay? Ang makita nato may isa sa timailan kung nag-mature na ang tao o gagikinahanglan usab kining stability or firmness, steadfastness, kanang pagkalig-on niya ba? Pagkalig-on. Makabarog na siya. Muna isa na makita nimo nga mature na siya. Dili na bitaw siya dali taranta, matayog sa mga problema, mga pagsulay. Yan, nagabarog na siya. Makakaya na. Kung saan ma-attain nimo ka na ang firmness, o steadfastness, ang kalig-on. Magkaigsunan Jeremiah 17, 7-7. Jeremias 17, 7 sa 8. Kining tanan atong gitunan sa ibabaw, ingredient ka na sila tanan, mga elemento ka na sila nga makabuot nato kining stability sa atong pagkatao, sa atong pagtuo. Kanang kalig-on. Unsa ni stability? Stability. Kalig-on sa atong pagtuo. O, unya ang nasulat diya sa Jeremias 17 hangtod sa 8, basa.
Pulahan ang tao nga nagasalig kang Jehova. Ug kansang pagsalig mao si Jehova, kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan, o magkatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba, ug dili mahadlo kung moabot ang ting-init. Kinunua, magmalulhawon ang iyang dahon, ug dili maghinguros sa tuig nga pulaw, ni muhunong kini sa pagpamunga. Isa mga kaigsunan, labi na doon na mag-imuabot nga panahon sa atong kinabuhi kining kamatayon. Kung doon ay mamatay, kanang naabitay sakop nimo nga padulong diha sa kamatayon. Kung sabi mo, saan mo na nimo? Di ba malisod ka na? Saan mo na nimo pagsagubang? Ang uban na ana, mo gani ka ng uban nga di mo nila makahabot ilang bation. Ang gusto nila, kamatay na lang sa sila gabi. Tungod kay murag wala na sila ikakahimo. Pero diha sa Ginoo doon na kay paglaon. Kung sa timanan ka na mga kaigsunan nga bersikulo, no? Diha sa Ginoo na kita'y paglaom. Ulahan ang tao nga ang pagsalig kang Jehova o kansang pagsalig mao sa Jehova. Ang pagsalig, ang paglaom mao ang Ginoo. Diha ka sa iya. Mahimo kang sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan. Dili biya na mahitabo kung di ka magtuon sa pulong. Kinahanglan ang knowledge. Kay kanang na ang pulong sa Dios, mao kana ang imong kalig-on. Makakatag ang imong mga gamot diha sa daplin sa suba. Di mahadlo kung maabot ang ting-init. Nasulayan kini atong COVID, mao kini nga bersikulo. Kani panahon ng COVID mao kini siya. Miya karon dili lang COVID ang taliabot sa kalibutan. Abi ninyo ang kalibutan og nagtubo nga mahimong hayahay puy-an dili. Nagtubo ang kalibutan nga mas magkalisod puy-an. Amen. Para sa mga balaan. Amen. Paabot ang panahon kanang atong masakyan di na kana magamit. Kanang inyong kwarta sa bangko, di na kana magamit ninyo. Kanang pensyonado ugma, dili na nila magamit ang pensyon. Gawas lang kung magsunod sila sa giingon sa gobyerno nga magpamarka na. Karon ID pa lang ni. Next, digital ID, dili ka na makagawas anang imong cellphone, o di ka na makapamuhi sa imong cellphone kay naa na diya tanan. Sunod, wala na. Marka na diyan sa imong lawas na imarka. Tuwa ta kay kuno kung buhi pa bata na. Pero sigurado nga doon ay buhi di ka nato na. O kay balo kung di sa buhi pa niya ng panahon. Nya kung dili ka live-on sa pagtuon, kung wala ka motubo, di ka mature. Abi niya una-una karon sa mga kabataan nga ay ha na ko magalagad sa Ginoo kung mahuman ako sa eskwela. Sayop ka na. Inyong mamay mo kamong bride sa eskwelahan, pagpa-bride ka mo diya sa Ginoo una sa tanan. Amen. Kay taliabot ang problema sa kalibutan. Dili hayahay. Dili solusyon sa problema. Taliabot ang problema. Pagka grabe na ang problema sa kalibutan, ay ha pa mo gawa sa Ginoong Hesus. Una usab kining problema. Grabe nga problema. Unya dayon mo gawas ka na si Antichrist nga kunuhay mag-over sa sulbad sa problema. Una ang iyang paagi sa pagsulbad sa problema, magpamarka ka. Kaya iyang marka, maka-access ka sa tanan. Sulbad ang krimen, sulbad ang tulis, sulbad ang kawat, sulbad sa ang negosyo, sulbad ang panginabuhi, sayon. Sulbad ang pagkain. Sulbad, ang di lang masulbad, ang kaluwasan sa imong kalag, kay markado ka na padulong sa linaw mga kalayo. Kay gobyerno na ana, tibo kalibutan o sana. Pero pagkabot na ana, kay tulo naman na siya katuig ug tunga. Paggangon na din siya ni Ginoong Hesus, mugula na din si Ginoong Hesus sa kawanangan, silutan na din siya. Lakip ka itong misunod kanina. Busa wala na yung abogado o engineer na anak nga mapuslan. Wala na yung negosyo na anak nga mapuslan. Pagtuo ang mo palahutay kanimo. Amen. Ang kahamtong sa imong pagtuo, maoy mo pamarog kanimo. Ang imong pagtubo sa pagtuo o ang pagtubo nga ikaw mihamtong sa pagtuo mo motabang kanimo. Nga na panahon. Busa karon ang ako kayong encourage, ayaw ka mo kalimot, magtuon ka mo sa basic sa kinabuhi, kabalo ka mong mananom. Kung wala ka mo'y matamnan ngayon ta, pangayo ka mo sa Ginoo, kamatagaan ka mo niya na. Kaya kung abot ang panahon,
luoy kaayo kani mga tao nga nagsalig na lang sa kwarta. Makakaon lang kung dunay kwarta, kay makabalik man, pero dili makakaon kung walay kwarta. Kay diha sa kwarta ang control, mga kaigsuonan sa Antichrist. Diha sa kwarta, kanyang control. Diha rata tama sa atong Bible study, inaot nga padayon ang atong pag-uswa.